Okay, ada yung live sa Berkat Kagusok. Keme, Yes, mga igsunan, maradyaw na adlaw mga Suriganon, kung kamong pwede ang litson, dali kang angging diri sa Spain na muna dati makita na itong mga kagusok every Sunday, 7 in the morning mga kagusok, dahil karong kumpo. Gami. Dayang owner. Angging, gantaw. Yan mga kagusok. Crispy pang litson. Grabe kalami. Shout out sa mga followers nato diya. Kalami. Hi guys. Dahil pag-nurot guys oh. Uy! Uy, anak, lasok na ka. Dayon guys. Guys, nakaw si Loloy guys ng panit guys. Okay, adyo ko po kay yapay ako kalit. Apa yung gaho? Jaot na. At sada nini. Dari pang isa. Guys, sinoy-noy maka. Uy, kung sa kilo lang ako, awang board ah. Be, pabili ang kanta, be.